Hi guys, may vlogs ni abot na sa dagat. Oh, maligo nami guys. So, ari mi. Ato ta dito nung oh. Ito ami sila. Sayo sa kabuntagon guys. Nindot kayo ang dagat guys oy. Oh, now nagbaon gid siya guys og pan kay basig mahilab yan tiyan na. All zero no nya ni. Na lisod na. Oh. Oh, ligo og gamay. Ligo og gamay kaon dako. Ano? Tuwa sila dito nung ay. Manguan sa ta. Magdevotional sa ta dito. Oh, be ako'y daan ni be. Ambaw na na. Dere. Dito lakaw og maayo di dapit dagat to. Ada ko kay dagat to. Ato. Oh, dere. Paghinay. Mapakang ka. Ato. Paspas eh. Oh. Ato. Oh, lagi. Ato. Mapakang ka. Daghan ang paknganan diri ay. Ato. Na lipay kinda bata guys. Ato. Ito lagi dito. Oh, paghinay ito pangpang dito. Ato na. Ato. Oh. Oh. Ato. Way ko ha? Bulit sagbot daw. Di ako idas plastic bag eh, makuan ka. Ato rin to. Arin dire. Ato. Ato, may pangpang ato. Hey, good morning. Ato. Ato dito. Di na ko si imo eh.